Hello guys, kumusta? Welcome back again guys. Og ding balik ta guys no. So duha ka episode guys nga atong upload karon no sa tanang bakap. Ikaw ang tinuod. Og we are now part 9 guys no. Tungod kay na naman ko nakapending guys nga 4 episodes no. Muna mag-upload dayon ta guys kay kung ato pa yung dugay-dugayon ako ra gyapon ang makuan guys busy pag ayo mo nang anam mo na lang napak ni siyan no. Ang niagi guys sa part 8 atong nasayaran guys no nga nangutana ang mama ni Sarah if unsa gyud ang plano ni Kuano ni Piolo sa iyang anak kung pangasawon ba kununin niya. Kaya di siya gusto guys na mahimo ni siyang single mother no. Di ba sa sinugdanan guys is butong-buto ni si Kuano si Piolo o yung mama ni Sarah no kang Piolo kay dato lagi kuno kini ug na pa magani sports car. Pero biban di sa pa man sa iyang kwartahan guys no gusto ni Kuan siyang mama nga mo lagi to seryosohon no og dili kay paborosan lang. Unang gusto niya nga paminyoon jud sila guys. Inani jud ka gold digger ang mama ni Sarah guys no. Si pangan ato Lydia. Para madato pod siya. Oh kay siguro mangayo uguro po ni siya no kang Sarah kung unsa man gani na niya. Siyempre kung nung say naakapiolo naama pod ka Sarah no kung maminyoan ni siya guys. Og mahot-hotan. Manghot-hotay guro na yung mama. Ha? Oh. Unsa man ang tingo grabe nga yung video kid hapon pa. So mao na to guys no og matud pa ni Piolo is seryoso gyud siya no sa iyahang anak guys. So naniguro lang gyud no ang mama ni Sarah. And then sa moto sa balay nila kuan guys no ni uban man dai si Buloy. Balay nila Sarah ni uban si Buloy. Og didto no na nakaila si Buloy nga ginganlan og Losi. Pero naggara naman yung pangalan. Sister pila. Usa niya duha din ka max. Tagdos mo max kung isa. May piso karon. Ang manang dai. Dili pila may ginan siya. Laag na mo eh. Max nga. Sama eh. Hindi mo ng disco, pang disco na mo. O gihatad mo niya mo daw, makadisko din mo. Oh, may kung laag kaya may gasolina. Oo, mga may pangutana ko. Baga pag may gilaag, kaya po may gasolina. May hata, may gasolina. Disco guys, no kay liwas man sa Pasko, nagabi yung mga disco sa mga barangay guys, nagbaha. Kaliwa kanan. Pero di ko malaa guys, manindar ako. Kaya daghay bayron non, magjodet na pud ang PLDT guys, na napud ang ref. Ko. Apo kabayad sa kuryente last month. Munang manginabuhi sa tani guys no, di sa ta maglaglaag para makabayad ani sa atong mga bills. And then pikas bahin ato na dunggan guys no nga nitawag si Risa kang Sarah kung moabil ba sila no sa beauty contest. Siyempre kay nahimo ba ning Miss Queen si Sarah so gwapa gyud ni siya guys no mo tong ni sampok siyang nauna no kang Risa nga si Sarah ang iyang himuong pambato no para sa beauty contest. Og tuod man na shock si Robin guys no pakibalaw niya nga naguban pala si Sarah og Piolo. Kay bobeta guys no nga si Robin is good akong gusto ni Sarah pero wala siya mahimo kay si first runner up raman siya. Dili gyud sila no ang na partner sa maong big night coronation. Og pabor si Risa no kang Robin guys kang Sarah syempre. Pabor siya kay barkada manggod pod sila. And then sa pikas bahin guys na nakid na si Piolo no kung musugot ba kini ug dunay mahitabo sa ilaha guys no. Mato nananghid siya guys no ug musugot ba kini pero syempre musugot si Piolo full support ni siya guys kay if dili na basig mahimo ning issue nila no. Og nainahitabo nila guys sa kamahalaka diha. Unsa guys sunod mahitabo ani guys mabuntisan bagha ni si Sarah no. Og tinuod baga tong ingon ni Piolo nga gusto seryoso siya niini no og iyang pakaslan.
Nako, wa ta makaingon guys no kay it's too early pa. Munang padayon sa guys, ani ana ang part 9. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Okay. Ako nag-ipisir rin mo. Suman, okay na ka? Salamat. Saman. Mabalik na ko nila ni Buloy o Glossy. Biyaan ko nimo. Kuwan. Abi na kong pinangga ko nimo. Sige. Makalakaw ka na. Sarah. Biyain ako. Alagog ka sukugod? Wa ko masuko. Lakaw na. Di ko mulakaw. Oh. Mabalik naman ka nga doon nila ni Buloy. Kung okay ka. Nananggit ko din. Pero nasutan ako nga dili ka magpapiya. So, dili ka mulakaw. Basi na pugos ko lang. Pugos ko taon. Wow, eh. Lagi. Sakit pang imong mo. Wa naman. Pasig sakit pag mo. Nabagay tambal ng tumaron kung sakit imong mo? Wa, uy. Saman, kutawan ka gatas? Ayaw lang. Yan naman. Magpangitaon niya ako. Kutawan ka gatas, ha? Kay. Mahukay lang ko dito sa inyong gatas. Piolo, ayaw na lang lagi. Ang imong paghapuhap sa kung og agtang, igo na makapawa sa labad sa kung o. Sure ka? O lagi. Dali, beng. Sandiks do ka na ko. Okay. Uy. Gisimhot mo gud nimo kong buhok. Humot kayo. My king. Yes, my queen? Pinangga ko nimo. Yes. Pinangga kayo. Honest? Honest? Ay, dali! Sunod na ako, ha? Manuta? Ay, loy. Naunsa ka man. Manulot ta. Aron, hay! Unsa man? Tagaan di ka sa imported nga bino, tagaya. Porbida sa di mo, no? Porbida. Di ka sa sukaan di, ha? Dili ka kasukaan, oy. Ngano kasukaan man ta? Ngano masuko man po, ha? Okay lagi na si Madam Imelda God. Ako, ka nang... ka nang basig makasamok tan na taong saraw di may piulo. Hala, oy. Nga naman ang tawag makasamok man ta? Basig tsukulalap sila. Puot mong ipasabot? Nagtusla sila? Tusla, chula. Aw, chula? Tusla mo na? Tusla na sa amo? Tusla na sa inyo, right? Kini, may... Ana ba, chula? Kalain ba sa ana, oy? Basig Ana, ba ay. yabang kasamok ta? Aw, mamuso ta? Dali tayo. Dali tayo, dali. Bidan, limbawat, malibon ako na. Okay, sige. Ayaw ng pagsaba, ayaw dak ang imong tingog. Ay, hunong usa, hunong. Hindi ako si Buloy. Lilion sa nako. Sige, lilian na yun. Kaya mo lilisan ko. Lilion na nako ha. Lili mo tuwad gamay, ha? Mutuwad ko ha? Ana. Masawa na. Lilisan ko. Lili. Kana, okay na? Okay. Unsa? Hala ka? Unsa ba? Buloy!
Imo atubangan. Natugad sa kong sampot. Na ini dumbol. Ako anak, flashlight na. Init lagi. Nisiga gamay. Karaana ani oy. Karaana gayon. Karaan. Ganahan ko sa disiga. Probida, ginahan ka sa siga. Hala, Ay, wala may tawo sa sala. Bitaw da. Wa bitay tao da. Wala gayon. Asa ba sila? Lucy. Ha? Asa sila? Ala, wala man ko mahibalo. Saan na to ani usaman? Hala, wala man sa sala. Pasin mo, nanood sa kwarto. Kung mao. Impatso. Sa impatso ba? Impatso na kung manood sa kwarto. Ay, lain na po ang nasuot si mong nauna buloy na unsa ka ba iya? Probida lang nga paglain. Dali, manulod ta. Maghinay lang ta, dali. Sige. Hala ka! Wala kayo sila buloy. So, klaro na lamang kaayo nga nanood sila sa kwarto. Onya. Aw, saon taman? Wala naman tayo mahimo. Unsay nagiwa? Nagrosaryo, tingali. Rosaryo. Rosaryo. Probida mo. Ay, dali na, oy. Masagdi naman lamang na sila. Dali na, ipisan ti ka sa lamian nga bino. Naapa di sumsuman, loy. Sige. Tana. Sumsum tag-imbaw ha. Tana kayo. Na ikaw tadi rin. Basi kita yun ang kanistorbo nila. Abi, tao no, ha? Ato siya sa mga masap na inay ko na siya sa pagpahigda sa kama. Inay ko siya pahimutan. Napahimutan ko na siya. Ato na ka. Katuwag na. Piolo. Pauwi na, okay? Salamat. Yay, happy tayo na alas 12. Pero yung gawas may piulo taon. Ana, wala gayon. Gisukon na gayon tingali ang gilad mo sa atabay. Ay, kalain sa kong gibati. Nga naman. Basta, Lucy. Magsinukdan na bata. Ayaw lamang pod kasi nabuloy. Dali asa di mo masuya, oy. Itaw. Si Mamilda ba? Unsa din na oras sa mauli? Usahay? Binuntagay man na. Mao ba? Oo, lagi. Usahay gani, dili mauli. Kung mauli na, sunod gabi na. Grabe ha. Oo, lagi, tinuot. Ay, no, puro. Uy, hala. Si Piolo, di ka wasta. Napadugin eh. Oh, wa pa rin mo matog, may buloy? Wala pa man. Wala pa dong Piolo. Abin ako gato ka matug dito sa kwarto bay. Wa, gipakatugo lang si Sarah. Di pa katulog? Mao ba? Do Piolo? Natug mo duha bay? Siya ra, mo'y akong gipakatug. Ay, unya, unsa man? May nangyari ba? Do Piolo? Don't you see that now you've gone and I'm left here
Oh, pre mo matog si may bulay. Wala pa man. Wala pa dong piolo. Abin ako gato ka matog dito sa kwarto bay. Gipagatuog ko lang si Sarah. Gipakatulog? Mao ba? Dok piolo? Ano matog mo ka bay? Siya ra mo akong gipagatuog. Ay, unsa man? May nangyari ba? Ha? Dok piolo? Lucy, sabay buti pa sa... Ay, makita ko. Sorry. Ibaw ka, Lucy. Nagtamod ko sa pahimangno ni Ma'am Imelda. O taas kay respeto ni Sarah. Dong piolo? Mao ka lang tinuod. Okay. Biyaan sa tamo, ha? Mupahuway na ko dong piolo. Loy, una ko, Loy. Lupad Lucy. Unsa mo ka? Pares. Diyan na ka mo, ha? Sige, para yun lang. Wala magdamuha ang imong naong. Kuan, kining tinupog importin bino bay. Tigana bino importin to suray. Kakita bitaw ko. Da ko no to ni abatong pauli sa bana ni Mama Milda. Da ko no to kanang gikas gawas. Mao pa. Dito mo gikan sa sod. Yeah? Wal gimi kita niyong Sara dito. Oh, dito mi sa iyang kwarto. Kung duha? Oo. Kamera dua. Ano? Bayalo. Kung kamuro duha dito, bidawa mo ano ra sa magusong nga bulog sa tentasyon ng gida sa Bagyo Kristin. Ay, kani mo pa ibulay. Ay, sos. Kailangan ko din mo tao na eh. Kamuro kong duha. Sa ako nang ikaingon. Durability kandi. Tinanawa ni mo eh. Sa ako nang ikaingon, nagtamod ko sa pahimangno ni Ma'am Imelda. Sas, biya, no? Porbida. Abi ni mo. Giampingan ako ang iyang anak. Abi ni mo, bay, Pio. Kuhan ba? May isap na mga lalaki karon pareho na nga parehan mo, Pio. Mahihap na lang? Oh, tinog daw. May hap lang na eh. Ibang lalaki. Basta kitang binta. Lubok na yun. Bida, turjak na yun. Parehas ni mo. Bida ako. Sige na noon. Hala no? Bida. Daan pa ko. Pero bay, doon na bay advantage bay. Advantage sound sa. Makadahay kang babayin mo anak. Kung may tabo na ninyo. Kung doon na may tabo ninyo doon. Sound sa? Oh, Advantage eh. advantage. Kung kayo babae anak, magtuog yun nga ikaw, tunay nga lalaki. Bay buloy. Oh, lagi. Kaingon sila nga, magginoo pero medyo may pagkabastos. Bay buloy. Oh, lagi na. Advantage lagi na. Makadaig sila rin mga anak. Pareho na itong akong amigo. Birasias dagat, gina siya murag isda. Oh, niya. Saka sila ito, birasias mangga, gina siya murag magunggoy. Dito sila sa kampanaryo, birasias siya murag magpari. Ang ghost taong. Ito, anak na, tinuod kang lalaki, unsa mga eh. O niya gwa. Kuhan, ganing, video, lagi. Unsang gwa, ha? Unsang gwa. Kuno ay may tabo. Oh, kung may tabo, doon na sila ni mo eh. Tinuod pa kang lalaki. Doon na sa nayo. Saan man? Advantage, disadvantage. Disadvantage. Oh, advantage disadvantage na kung tinuod ba kang pagkalalaki. Unsa tinuod Unsa ba may ka? unsa may naka-disadvantage na ug-ilab tang babae. Nakadaig sila nimo anak. Ha kanay. Nay nagsulti na ko anak, babae, among silingan. Oh, nganon. Nag-date sila sa iyang uyab. Oo. Dito sila sa beach. Oh. Nya, among sila cottage, sila ra duha. Butok-butok na dahil yung dughan taon. Uy, inom sila. Oh. Bida, nagidit na ba yung lawas? Okay. Sige, siyang tutok siyang uyab. Yeah. Nya, samote butok-butok yung dughan. Kaya nagunaon na siyang disgrasya sila atong higayuna. Sa hilom, naghinaminam yun siyang maayo. Unya. Unsa nito po? Unya, bay, sige silang tagay. Kumutong siya nila ko papel. Sige silang tagay, ha? Okay. Sige silang tagay. Hangtong nahurot nilang brandy, bay, nga ilang giinom taon. Nanghid ang laki, gabuso dito sa liwanan. Ni samot og butok-butok, ayan dugan sa babae. Kaya mo lagi ang hunahuna sa babae nga maligo kayo niya humot silang duwa nga magduwas ka pa. Thrilling na kayo, bay. Okay. Misuod siya ang iyang uyab sa banyo. Okay. Nagpaabot siya, galikod-lingkod siya. Niabot na lang ang 30 minutos. Wag yung magawa sa laki sa banyo. Iyang ginili. O dito. Tang-tang. Unsa niya nakita? Nakita niya ang iyang uyab nga natog na hinambid. Niyago. Pagkahinampa. Di ba ito ikaw? Katol tingali to tungod sa kaubog. Basin. Wag yun. O, Jack, hibaw, baka sa ilang gibuhat. Unsa iyang gibuhat? Unsa man? Sa babae? Oh. Uy, gibiyaan. Uy, gibuhakan. Mao ba?
giapuhan ako sa iyo sa kanan mo abog naman kayo ni bati ni kita ang atong sakyanan driver abog kayo ugaw kayo. Oh, uy, miskin na ni abot. Oh, hala mo. Sa'yo ka daing ni matabuloy. Oo, ma'am. Karon ba ka na uli? Ay, naglami manggod ang korom. Oh, O, dako kong, sa man, ma'am, ha? dako kong, Dako kag baong gina mo. dali ay, maikog kung maundang. Kay dako kong daog. Dako kay dekal daog na. Parbida sa di mo. Really, no? Abi, mo kung sa dako. Dako na. Mao ba, ma'am? Ay, daoro. Lucy, di pa doon gini, ma'am Milda. Oh. Ma'am Imelda! O, Lucy, timplahin agad kong noodles. Muhigop kong noodles. O na ako matog. Ay, oo, madam. Kaniyot pa lamang. Si Piolo, nagmata na? Tuog pa, madam. Tuog pa. Okay. Madam. Tutok man ka. Pila ni? Isa ka kuno ng imong tinanawan. Yes, madam. Ako lang anam-anamon, madam, ha? Ikaw. Ano, madam? Gitutukan na nako ang imuhang Unsa man. isa ka pa ako gamay kay Ah, dugan mo sige, din. Dara, madam. Nanay mong mata. Madam. Kanang pila edad mo, madam? Sipa. 45. Wow, sipa. Sipa kay madam. Tanaw na ko. Murag yung kag igsuon ni Miss Queen Sarah. Really, Buloy? Kani mabirahan din ako. Oo, lagi. Na. I like that, Buloy. Madam. Si Sarah. Hello, Sarah. Hello, Isa? Sa'yo man kang nanawag. Doon na lang ako ipangutana ni mo. Unsay obserbahan ni mo yung Piolo? Tunay ba siyang lalaki o bayot? Unsa? Bayot? Don't you see that now you've gone and I'm left. Si Sarah. Hello, Sarah. Hello, Isa? Sa'yo man kang nanawag. Doon na lang ako ipangutana ni mo. Unsay obserbahan ni mo ni Piolo? Tunay ba siyang lalaki o bayot? Unsa? Bayot? Yes. Unsay tanaw mo niya? Kuan, kining laki. Mao ba? Ngano day, sir? Unsa na nakita ni mo niya? Wa lang. Tarong oy. Nga naman, nakinamatik na niya? Kuan, kining... Ay, basig na akay nakita niya nga nakapaduda ni mo nga bayot siya, no? Pananglit unsa? Basin, nakita ni mo nga Nikki ay siya. Wa man. Or, basin, nakita ni mo nga kung makainom, kung mahubog, mugawas ang pagkabayot, manghawk na og laki. Wa mas tinon ko makakita niyang gaingon ana. So, kung mao na, ano nagapangutan naman ka kung tunay ba siyang lalaki o bayot? Basta lang. Sige na, uy. Sige na, Isa. Thank you, ha. Bye. Okay, bye. Ay, gi-off na. Hala no? Anong moto iyang pangutan na? Nagduda siya nga bayot si Piolo? Hala no? Huwag ito'y pagduda niya ay. Sa akong tanaw, lalaking lalaki siya. Buang. Naintriga naman yun ko si sulti ng Lucy. Ay, sorry tayo, Piolo nga.
nituro ka nga akong pagduda. Tungod din ang Lucy. Pero si Risa, mo iyang pagtanaw ni Piolo nga lucky gid siya. Day! Sara? Oh, nang Lucy. Mamahaw na ka? Sa'yo pa kaayo ng Lucy, uy. Alas 6 pa man. Okay. Si Mommy, Ay, nagkauli na. Buntag na. mao ba? Day, Sara, tanawa ra. Tanawa. Kisa gilang taon ni mo diha. Tanawas, Piola. Di ka wa sa bahay kubo. Nakakita ka? Oo, nakakita nga na di ay. Wa kang kamatikot? Saan sa man? Nagtabi siya tuwalya. Oo, bitaw. Nakita na ako. Unya, unsa man, jalan. Wala ka makaobserbar. Saan sa man ng Lucy? Ang ijang pagtabi sa tuwalya ba? Binabay! Unsay binabay? Binabay ba? Tanawa yung pagtapis Iyang gitabunan iyang duha ka tutoy. Nang Lucy? Karon pa man ko makakita og lalaki nga magtapis og tuwalya nga tabunan ang tutoy. Nang? Binayot man ang pagkatapisa, oy! Nang Lucy? Sisi Buloy, akong kamyon. Atong paduulon. Good morning, Miss Queen Sarah og Lucy. Good morning, Buloy. Morning, Buloy! Diin man ka, oy! Ako, kanang gigwasan ako sa kanan. Ama o ba? Tanawa na ko ng imong amigo, ha? Imong amo ba? Si Bay Pilo, nga naman. Wala ka kabantay? Nagkatapis og tuwalya? Okay, kita ko. Lagi piyang tutoy, gitabunan. Kasagaran sa mga laki, magtapis na din nagtualya. Igo ra gyud tabunan ang rep. Di ba? Pero awa si Piola. Lakip tutoy, gitabunan. Binayot ko na Buloy. Meow, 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 meow. Dili ba, Puloy? Ikaw, be. Ikaw, kung magtapis kag tualya, i-apila nimo ibabaw sa dukhan. Adi ko tapi subok sa dan. Kalame. Sakto mo ka lang sinasakto ka na. Bitaw, kanus ama ka ba? Kanus ama ka mo magligo? Pre, nasang Di di mo mo. ka magtualya. Natanaw ka. Ano man sa pantin mo kayo pantin lang. Wala no, wala na yun. Binaw nagdudan ni Sarah anida kalakiha pero bida. Nagmaritis lang mi, Buloy. Joke na bitaw gid na. Kaning sultihan ako si Bay Pilo ana partihan. Ayaw lang, uy. Di sultihan lagi na ako day. Tingaling masuko siya. Ako'y bahala. Di nam sukoy. Bay Pilo, bay. Bye, Buloy. O ka pa maligo? Okay. Mo sayo tas office. Sa iyo ko ligo. Man ko hugas to sa kanya. Ligo rin ko. Mo ba? Mana day ka kadigo? Okay, ikaw ba? Iyo kay kalibutan taon. Ikaw may libak na mo. Oh. No matrod. Gusto may ikaw ba ni maglibak na? Si Lucy ang Sarah. Si Lucy o si Miss Queen Sarah? Nga naman, anong gilibak Nagtuo sila nga ba? Koan, tuyabis ka. Ito yabes. Bayot ka. Yaman ka sa dinuon. Nga nung taon. Tungod sila kita. Vida. Nga naman ko, usam ko na ilang nakita. Sa pagtapis mo tuwalya. Nga nung usam na referensya. Diabote mo sa ibabaw sa imong dughan. Porfida. Ang tuwalya nga akong gitapis. O nga nung giabot ako dari. Ang binayot mo pagtapisan ng tuwalya o giabot sa dughan. Kada kong binuang na. Ikaw rin nagigilibag na mo. Kinsa may nawag? Hello? Hello, my queen! Kinsa ni? Your king, Robin. Hey, Robin. Nanawag lagi ka? Bitaw, nanawag ko. Kaya gusto ko mo-confirm. Kung makapil ka ba sa beauty pageant dito sa amo, sa Qatar? Sorry, wa pa ko kapananghid. Ni Kinsa? Of course, kang Piolo. Unsa? By the way, kung magminyo na niya mig si Piolo, ikaw ang best man ha? Og si Risa,
Mo'y maid of honor. Sarah! DXDC. And ayan guys, nandungan na to no ang laing episode karong adlaw diri sa Tanang Bakak Ikaw ang Bakakon. Tanang Bakak Ikaw ang Tinuod no. And again, that is part sa batang part guys, part wala ko kapamati guys no sa nasabing part guys. Ako nang pamation no. Once mag-upload na po ko sa next episode ani guys no sa part 10. So I hope nga nalingaw mo guys. Anyway, happy Christmas pala sa inyo no kay today is December 25. Musta man ang inyong Pasko guys? Bibo ba? Wala ba yung mga kagubot no? Yun nakali kayo no nga may mga okasyon dagay hubog huwag uban magmaoy. I hope nga wala no nahitabo sa inyo ha guys no? Or sa inyong mga silingan kay nagyo mga silingan no uban nga mga palahubog bisan diri guys daghay palahubog. I think they are all around the world. Mag-stock ta diri guys be. Nang-stock ko guys sa Facebook. Grabe naman eh. So anhita guys no para sa daghan pang komentaryo. Naghimo ta guys og reaction video no sa Rated Corina atong tan-awon guys kung unsa ang ilang mga bag-ong upload karon si Manaha. Rated Corina. Christmas for this Pasko fever is everywhere. Sa manindot diri oy. Diri ta guys sa Sinful No More. Wala pong taong perpekto pero lahat may pagkakataong magbago. Yan ang kwento ni Pastor Danny Urquico na sa kabila ng kanyang banal na pamumuhay ay may madilim din pala na nakaraan. Nalulong sa mga bisyo, sumali sa... Siyempre kinsa man gyud perfecto nga tawo ron guys, walay sala, di ba? Di ka makaingon no nga wa kay sala. Tanan makasasala bisan pa man siya no nga usa ka pastor guys. Pero importante is ni kuan siya no yang angkon guys og nagbasol siya kay karon usa naman siya ka pastor. So atong tan-awon guys no kung unsa ang iyang mga sala sa una ug nganong nabag-o siya. Ug giunsa nga nabag-o siya. Isang sindikato, grabe ang karahasan sa kanyang buhay noon. Proud na siyang sabihin ngayon na siya ay Sinful no more. He is a faithful God. However, okay, ito po yung kinakailangan natin makita. May mga panahon at pagkakataon na masyado tayo nag-e-enjoy sa nangangaral ng mga salita ng So mao na guys no si pastor unsa ato siya nga relihiyon guys una na ko nakita. Nay nag-chat guys ay mag-cash in pa kuno siya. Sa kung saan ng orasa alas 10:30 na nagya po yung mag-cash in guys. Kusog ang cash in diri guys sa akong Gcash no karong mga panahon na kay December man. Og ang uban guys nang hiyawat no para makabawi sa ilang gasto. Gipatad guys sa
online sugal. Og I hope lang unta na no nga makabawi sila guys. Ako nag-try pagkuan ng online sugal guys, pero walay swerte. Maunang delete na jud ko, mag-apil ana Sayangan jud ko guys akong gasto no niabot na og 3,000. Like scatter nako. Pero maingganyo manggod ko kay daghan man gyud magkuan diri, mag-cash out. Mag-cash out guys nya yung sila nakadaog kuno sila si scatter mo nang mo try pug ko pero wag swerte guys mo nang sa tao lang ko nga swertihon sa sugal.